lang hilin eh. Morning. Good morning. Ulan na. Ulan na. Kaya mainom na paghang mga tanom. Lipay na po sila. Lipay na paghang mulanghoy. Aksyon nagkalaw sa init. Salamat Lord. Salamat sa grasya matag-adlaw. Salamat. Tagan patag kinabuhi rong adlaw na galindahaw na. Malipay nag-ahang mga tanom. Nakainom na sila. Salamat Lord. Lalo pa na, araw makaso. Lalo tayo bali, ay bato na, naman kanina naman na. Kaya, ito na doon, mo. Ano ko, tukog. Kaya adlaw mo pinagsapo kanina. Isa. Ber, pero wala pala din makitulong ng kandir. Wala pa. Ikan dito ko rin lang. Pos lang. Ang mao na, tama eh. Ito ko rin lang. Mao na ilang dito, dito. Ito yung sinukasan. Ito ko rin lang. Buwang lang si pamuhat kaya na may uwan. Tanggong sila kani uwan. Asa man kanong? Lilit ko sa kaliro. Lili ko sa isang masong aloy. Mag-iok. Maun. 1,000 puno na gilo, sunod buwan doy. Sa tayo nagdagon 1,000 sa tayo. Hindi nga po sila ito sa istorya. Mula ka mare. Dali. Kaniwan. Walang sa tijinay sa tibiki. Ano mo yung tamang kanila? Kali ka rin. Yung sumali na rin. Grasya na dawat. Karungan lawa. Kay uwan man. Damas mong aloy. Kapdan ko dyan kapayas. Kaya gahit pa. Diya. Sama ka be? Pagka tinapa? Mamali pa nga do. Saan sila sukliran niya to? Ina, naka na. Salamat mo nung aloy sa imong kapayas. A few moments later. Good morning. Hello, good morning, Darren. Good morning. Morning. Morning, morning. Ako yaya. Good morning. Hala, gunahan ko nung yaya. Ako na. Hala, asa mo lintan na upload? Ayan na. Tawag na. Ay, alabi dalton. Alay, Naginagtag na si Jana. ano po rin siya? Naginagtag kay Katubo. Yes, kamera kay kasi napuwa man. Katubo na Na. ginagtag. May kalipay maning bata. Good. Makalipay. Yeah, imong yaya, imong yaya. Yaya queen eh. Mana? Akala naman Ang siya. sabi niya gahapon, kada adlaw niya. Ang Rizal. No, hay, ala na. Punta naman yung sila na dahil isunod. Alabi dalton. Hala. Baby dalton. May nalurus na. Hala. Hala. Paglabat niya ganyan, nalurus. Hala. Minsan man mo. Sorry. Wala ba kanihamin? Dalton. Amin. O di kaya ako siliksian. Dapi na hilin. Si dalton ang amin. Amin ang Siliksian. Ano mga matugikisan?
Misan. Hitupot. Pwede mo sa labis na. Himus na na. Ala, Dalton. Nami Dalton Kaya rin ang ipagkaano naman sa galing. kada adlaw mga ni. Kada madlongan sa pa. Ano ba ito? Patug gamay kay nakuhaan maggamay. Gaton. Morning, Dalton. Morning. Naito kang gisaputan na. Mga mat kuno tag naong. Hala, hawa kuno kay mga mat kuno tag naong. Sa kaya sila ito, Na? kaya nga doon na ito na yung arat eh. Kay, Kaya mukha na ko camera dito ko tayo ko, good morning! Malis camera. ang mag-vlog po ni. Na. Good morning! Kato nag-vlog mo first vlog Dalton kita ko. Good morning! Mga awat nagsilpon, damay nga Hala, nagsilpon. mag-vlog po ni. May punig hi. Dalton ni iton. Niton. Dalton eh. Ato. Good morning! Dalton siguro. Dalton! Agay nalibang ko no. Dalton! Ni tangalyana, tanawal na. Ano nag-vlog po kalyana? Yung sa nag-vlog ko sa kanya dira. Nagubas ako Dalton kaya na-over. Dalton, overweight na ko nun eh, ka 12 na. Dilibig pa. Dosa. Kung maway biso ang may klase na. Oh, hala. Maguna na yun. Lagi, bakas laway. Kadyo ko kaguna ron. Sige, magujag laway-laway. Ang ipon. Nagdan na. Ba, kadyo ko kaguna na eh. Taplis ako si Minta. Ay, gilo ba? Taplis ako. Ha? Kapali, bubu. Ako'y labot. Hala, Dalton. Samday lang. Tas ilong. Hala, nangutot. Samday lang. Ngayon, kamalan yung manalo. Nangutot. Libang salita. Ang utot lagi. Ngay. Close open ha. Aga matakot Siguro si Pabuto na eh. Abi ko nga nagtinusila eh. na, kurat na tulong sa dua day. Bawal. Ala gajud. Oh, nahurot nagbinokbok to siro. Ufag ibang luto ton, gahe ba ton? Muna pa na mo? Kalandaan. Hindi na naman na 5. Alauna naman na naniuto. Ala gajud. Kay, dugay man yung Hello. Tawag dali mo. Nailaway na tutoy. Hello ko. Tay, panas sa laway, tingin na ba sa kanina? Ay, mama aliw, pailigo. Alam na lagi ba? Ako naligo na ko ha. Ako wa. Naligo na ko nasa ko magbokbok. Ah. Ano bisang giyangan? Una kay agas kaligunan ako nahuli ko. Ala. Agas. Ito na eh. Nanay ko no, nanay. Kalau gadan may nagmamama, mama. Nanay. Ala, Ano na kurat? sige buwag bisang. Ala gari ka po dyan ko Japan gas mga rin. Warung suday. Hala, madla ka boto? Hala, dunan. Way pa boto. Mag-cellphone niya na. Nanay, katugo naman. Hindi mo katugo na. Sa minute to, babe. Sa minute. Hala, dunan buto-buto. Good morning. Flor. Good morning. Good morning. Nay. Morning. Tao naman eh. Hi. Morning. Morning, Dayron. Morning. Morning, morning. Ya, ito. Spot mo na. Dalton, yung mas cute si Ika Dalton. Sa? Cute si Dalton na yun. Palimahin niyo. Gatag na yung mamali. Malibang mo tinipron.
Nalibang na sa ganina, gamay raw, walang tiwas. Ew. Napupo man di ay. Napupo. Alas 4 na kapin. Udah daw saging sub. Alam mo, ulit na dahil ni. Kay. Ato na manihapon dito. Mama, nagidalan kayo dun. Unsa man ni pakaano na o maligo na. Unsa man hapon? Ang pakanan da, anda para luwa sa. Human. Maligo, natuog naman, di naman mukhaon. Kano na lagi sa kano na sa maligo. Pakanan, mga sa kaoras na magkaon, ligo na. Manihapon na ka? Ha? Unsa may panahapon karon? Ha? Patatas o sayo, tingnan mo. Sayuti og patatas, saging. Kanina, kay Carlos na nagpapadas kino. Tsaka sa nanay. Nagandam gani ko rin itong mga utang. Nanay ko no. Ngayon, mag-naibagyo. Nanay. Nanay. Ay, hala katugo na floor. Matog rin dyan, pero Nanay. masaya rin. Paway rin. Nanay. Ala, nanay buto. Matog dyan na, magaling ito na. Gawa na matog ng palis. Hindi sa man, baka na lang. Laban. Lunong TV, patlo ka man. Kaya pag mapas mo, pasusun na rin ako. Hala. Tawag ka nay. Nanay, di na sa nanay kanag niyo mo nay. Lola. Nanay Lola. Naman ang Junjun, TV. Sige sila. Nanay Lola. Nanay Lola. Nanay Lola. To nanay Lola, to nanay Prame. To. To nanay Prame. Kuha ko nanay. Kuha nanay, kuha nanay. Hala, agti. Hala, hilak na. Lur. Wala, lur. Lur. Wala ko dito dyan. Nay, lagi. Masang pagkain namin, mamam. Nanay. Nanay. Nanay lagi. Nanay. Bilang kasi mo nanay. Nanay. Nanay lagi. Nanaja. Na. Hala din na si kabisaan ni. Nanay lagi. Sumukan ka nanaja. Bye-bye, Dalton. Muli na. Sus, arang inita man di ay. Sumukan mo masangin. Bye-bye ko no. Nyapo na. Dari nay. Halag kalat nila, nay. Masa na, Flor? Sayuti og. Karos, suam lagi mahilo. Wah, kaya mang sagutan. Ayay, sunod protas na pod. Ay, lagi pa tawag manggang hinog. Kapadas ang kaan ganyan nagkarot. Sus. Nyapo na ang bata. Dah, luko. Tikap-tikap man. Katugo naman ang purmahag. Pasigintan, Flor. Bintang sila. Lamiga. Tikap-tikap. Init, be. Pero bintaha kayo na kuha na, nahumok na. Yummy, yummy, yummy. Nyapo na. Ayoko nun na tao. Bye-bye ito. Ay, Dali mo suman. Bye-bye, ton. ako lang kay grabe na lang mo sana. Bye-bye. Isa pa yung suman ay. Ato na mi, bye. Hindi, man naman ikaw yan. Mantig na mo. Ito na mi. Kaya ganuan. Gusto man siya magpadug. Ang agang higlang naman tayo aircon. Katugo na, gusto mag Pandong na. Kutog na saksanan. Bye-bye. Di man ni matugog, di man madugoy. Anad na po sila, bago na po dito ang bisyo. Higda ni. Ang naasan ako na. Bye-bye, Toniton. Ako na, ganyan, bye-bye, Lula. Naga na. Kasabot to sa uli na. Bye-bye, Nanay. Kuhay pa niya po.